Hello mga mayong hapon, mayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato. Karon nag video ko sa guwa sa yard namo sa among garden. So makita nimo nga naay spading fork sa likod nako. Kay karon summer, panahon sa pagtanom og kamatis, sibuyas, cauliflowers, kung ano unsa pa tayo akong gitanom. So ang panahon usab init na, murag pareha sa Pilipinas. So nakahuna-una ako nga dito ko sa guwa mag-video karon. So kumusta mong tanan? And sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magduko kita, magampo. So magsugod kita sa Bible study pinaagi sa atong pagampo. Amahan namong langit nun, daghang salamat karon sa matahom nga adlaw nga imong gihatag kanamo, nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Ginoo, hinaut pa unta nga imong abrihan ang tagsa namo ka mga mata aron nga among makita nga ikaw ang manluluwas, nga ikaw nagpakamatay alang sa among mga sala. Ginoo, wala kami mahimo kung dili ang Espiritu Santo mag-abri sa among kasing-kasing. Hinaut pa unta mag-aubang ka kanamo, imong kami tagaan og excitement, tagan og dalunggan nga makadungog, o Ginoo nga kami unta mong isalig kanimo ang tanan sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Well, nagdugay kita sa kapitulo 8. Ato sang lantawon ang purpose, ang tuyo, ang goal nga nung gisulat ni Juan. Miingon siya nga gisulat niya aron nga ikaw gako mahibalo nga si Hesukristo ang manluluwas, o sa atong pagsalig, pagtuo kaniya, makabutong kita og kinabuhi nga walay katapusan. So nadugay kita sa chapter 8. So as a review sa chapter 8, kusog-kusog ang hangin sa guwa ron. Atong mebawaan nga ang babay nga hingabtan nga nanapaw. So atong mebawaan nga gipasaylo ni Hesus ang babay, o iya pon usab nga giatubang ang mga relihiyoso nga gustong mopatay sa babae, nga gustong patuhon siya. Ang ato pong dito sa kapitulo 8 ato usab nga nahibaw-an nga mingon si Hesus siya ang kahayag alang sa kalibutan. Siya ba ang kahayag sa imong kasing-kasing? And then mingon siya, ako padulong niini dili ka mo makaadto. Insa mo balik siya sa langit, kay gikan man si Hesus sa langit. And then verse 31, katong famous kaayo nga sinultian, ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Ang uban miingon, seek the truth and the truth shall set you free. So and then mingon siya sa mga leadership, sa mga relihiyoso, ang inyong amahan mao ang yawa. And then ato usab nga may bawaan didto sa kapitulo 8 nga miingon si Hesus, wala pa si Abraham mauna ako. Self-existing siya. Si Abraham sa panahon ni Hesus murag 2000 na katuig ang niagi nga gikuha siya sa Iran, sa Persia, aron nga magsugod og grupo aron nga ang manluluwas didto moagi sa ilang kadugo. So ang Iranian si Hesus gikan didto, og imagine miingon siya sa iyang nakipag-argue ang mga religious leaders, miingon siya so wala pa si Abraham. Ito gikuha si Abraham 2,000 years before. So miingon sila, hey, ang edad nimo wala pa gani kay 50. Miingon si Hesus,
ako, so wala pa si Abraham na anak ko. So dito atong may bawaan nga siya gustong patyo nila tungod kay may claim man siya, may angkon nga siya ang Ginoo. And then karon so mao na background, kini nahitabo sa dihang nahuman na ang celebration sa ilang fiesta, Feast of Tabernacle, or sa Binisaya na ang translation, Fiesta sa Payag-Payag. And then sumuadto na ta sa kapitulo 9. Di ba? Gusto nilang patyon si Jesus kay mianggon man siya nga siya ang Ginoo. Batuhon ta siya pero walay makahimo pagpatay kaniya tungod kay dili pa man iyang panahon. So sumiguwa siya dito sa templo o sa pag-agi niya dito sa guwa, di na siya nakita. So magsugod na kita sa kapitulo 9. And then basahon nato. Giayo ni Jesus ang tawong buta sukad pa sa pagkahimugso. Pagkahimugso, buta na siya. So tanaw nato unsa man ning istorya atong explicar. O sa pag-agi ni Jesus, iyang nakita ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. So kining tawhana gyud wala makikita og unsa ang katahom sa mga dahon, katahom sa mga bulak, katahom sa bulan, o katahom sa mga tanom, mga langgam, wala gyud siya makakita. So tanaw nato kung sa nitabo ani. Verse 2, og gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon. So rabbi or sa Binisaya rabbi, sa English rabbi, buti pasabot magtutudlo, teacher. Wala mingon sila rabbi magtutudlo. Kinsa may nakasala kini bang tawhana o ang iyang mga ginikanan nga nahimugso man siyang buta. So nangutana sila ang mga disipulo ng utana ni Jesus. Kinsa may salaan ang siya o ang iyang mga ginikanan. Bisag kita karon naay giingon nga karma, nakuha nato na sa mga East Indian nga kung unsa imong gihimo karon naagi mahitabo nimo. Katubang mga masama ra pod nga gihimo nimo nga unsa mahitabo karma. So ang uban po dito mo po ilang paglantaw nga nagkasala ka o nagkasakit ka tungod unsa man, tungod sa imong sala naa kay gibuhat, di ba, daghang mituwa na. So mao ni gusto nilang si Jesus mo answer ni ining theological question. So unsa may sulti ni Jesus? Verse 3, si Jesus mitubag dili nga nakasala siya o ang iyang mga ginikanan, kundili aron ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. So unsa may buot ipasabot ni Jesus ani? Nga unsa man si Jesus ba ang cause o iyang gitugutan? Aron nga unsay sulti niya sa verse 3? Aron nga ang buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. Aron nga paglantaw ni ining buta, ang unang makita niya mao ang atong Ginoong Hesukristo. Nga ipadayag ang power sa atong Ginoo nga makita niya sa power sa atong Ginoong Hesukristo. Mahitungod ni ining mga kasakit sa kinabuhi. Kinitawhana buta sa bata pa. Unsa may makuha nato sa kalisod sa kinabuhi? Wala ta kay bulong nganong buta siya. Probably genetics. And then daghang mga butang nga kita ra po'y naghimo sa kalisod sa atong kinabuhi. Panaglitan ang akong asawa, nagtrabaho siya nurse, nagtrabaho siya sa hospital. Siya ang trabaho nila nga sa gikan ng mga anak, pagpanganak moadto din sa ilang grupo. Sila ay magtagad, sila ay magprepare sa bata.
usahay naa sila makita ng mga bata nga daot na ang panghuna-una tungod kay ang iyang ginikanan kusog man alcoholic, kusog mo inom. So ang alcohol makadaot bisag ang bata tuwa pa sa tiyan. So tungod sa ginikanan nga siya nagsakripisyo sa tubok niyang kinabuhi. Kini mga bata nga alcoholic syndrome, mag-anto sila sa tibuok nilang kinabuhi. And then unsa may kita usab nga mga tao sa kalibutan karon, atong gidaot ang atong environment, gidaot nato ang kalibutan. Ang pagbuhat sa Ginoo maayo kayo ang atong kalibutan, apan tungod sa atong pagkahangol gidaot nato unsa man mga kahoy atong sunugon. Kanang moagi ka paingon sa Himalalod, paingon dito sa Dumaguete, and then tan-aw nimo ang mga bukid nato, wala na mga kahoy, palot na kayo tungod kay atong gipamaligya. Ang nahitabo sa karon dili lang sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. For example, sa China, tungod daghang kay silang faktorya nga walay regulation, nadaot ang kalibutan, ang ozone layer. Kanang ozone layer nato mao nay nagtabon sa atong kalibutan. Aron nga dili nga ang init sa adlaw dili makapahimo nato og cancerous skin. Tungod kay nadaot na ng ozone layer, daghanang mga tao karon sa kalibutan nga adunay cancer of the skin. Daghan kita ra po'y nagdaot, dili ang Ginoo ang gadaot sa kalibutan. So magistorya ta maitungod sa sakit sa mga tao. Si San Pablo, gaampo siya katulo nga kuhaon unta ang iyang tunok sa iyang lawas, apan wala na ayo. Si Job, kung atong tun-an, nangamatay, tao ni sa Ginoo, nangamatay ang iyang mga kahayupan, mga anak, nagsuffer siya, naganto sa kalisod. Karon unsa may makuha nato, unsa may mga purpose siguro, katuyuan nga kita makatilaw og kasakit sa kinabuhi. Ikaw ug ako naka-experience sa kasakit sa kinabuhi, sa kalisod sa kinabuhi. Murag wala siguro tawo nga wala maka-experience siya. So unsa may makuha nato ani? Pananglitan ako sa bag-o pa ko nga nagtrabaho sa barko. Nalipay ako nga nakatrabaho, ang sweldo US dollars, and then nawadang kong trabaho kay gikuha sa usa ka giisla nila para makasave ang kuan ang tagiya sa barko. Gikuha nilang trabaho ko og gihatag lain. So para sa ako lisud ka ito, murag bata pa ko, wala ko kay balo, akong gimahay ang Ginoo ngano mang nahitabo man eh. Ako diyang nahibawan pag humad ko sa kasimana ang barko na sunog. So di na di ay plano ang Ginoo nga iya kong kuhaon dito. So kadaghanan sa mga kasakit nato wala ta kay bulo og unsay plano sa Ginoo. Unsa may makuha nato siguro nganong naa may kasakit sa ato. Usay mag jealous ta, naay mga daghang dili walay mga tao nga dili musimba, walay Ginoo, pero usay mulang tao ta nganong nadato man na sila. Maayo nagpa-eskwela silang anak, dakog balay, dakog negosyo, murag walay sakit. Ngano man siguro kay balo ka ang pag-antos, eksperyensya sa kalisod sa kinabuhi, makatabang ka nato. Ang usa, kung kita naka-experience kita pananglitag cancer, patas na ayo ka, ikaw makatambag, makaistorya sa usa ka pamilya nimo o usa ka amigo nga maka-cancer. Ikaw lang ang makatabang tungod kay ikaw ang naka-experience. So
ang imong experience nakatabang. Ang ako pong usang experience nga mahatangan kitag leksyon sa kinabuhi. Hatagang kitag leksyon sa Ginoo aron nga kita mahibalo nga siya di ay dako ang tabang. For example, sa pananglitan sa kuha, wala ako nagkasakit. Gikan sa bata pa hantod sa edad nga 72. Di ko makahinumdum nga nagkasakit ako. Nag-amping ako sa pagkaon, nag-amping sa tanan, nag-exercise. Apan mga duol na duha ka tuig karon ang nahitabo nga akong tuhod napiang ko o mga 3 o 4 ka bulan nga naghigda ko. Sa dihang ga-suffer ko gaantos, akong nahibaw-an nga ang Ginoo di ay maayo nako. Kay ang ubang classmate nako wala na dinhi sa kalibutan, ang uban daghan ng sakit. Apan ako sa paghuman og 70, dito pa ko nagkasakit. So natudluan ko na correctionan nga kada adlaw di ay magpasalamat kita sa Ginoo. Og kanang mga experience nga kalisud sa atong kinabuhi, mahimo kitang maging strong sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Maka-experience usab kita nga ang atong pag-ampo gitubag. So, ang kalisod sa kinabuhi makatabang usab. Apan sa dihang you experience that you're suffering, dili ka rin makahuna-huna nga kini di ay makatabang kanako. So, padayon ta. Verse 4. Mingon si Jesus dire, samtang adlawan pa, kinahanglan magabuhat kita sa mga buluhaton niya nga mao ang mao nga nagpadala kanako. Maabot ang kagabhion na sa maong panahon walay tawo nga makahimo sa pagtrabaho. Kini iyang gisultian ang mga tawo nga sumusunod ni Jesus nga sa dinhi pa kita sa kalibutan. Kung tinuod kang sumusunod sa atong Ginoong Kristo, kinahanglan mag-alagad kaniya. Dili lang moingon nga ako mag-alagad kung duol na kong mamatay. Kay wala na'y panahon. Kinahanglan sa buhi pa ta nga giatagan kita og mga blessings sa Ginoo. Kinahanglan dili kita magpaabot. Kinahanglan nga kita moalagad sa Ginoo. And then verse 5, samtang aniya ako sa kalibutan, mingon si Jesus, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Sa imong paghuna-huna, sa imong desisyon sa kinabuhi, si Jesus ba ang kahayag sa imong kinabuhi? Siya ba ang danag sa imong kinabuhi, sa imong paglakaw dinhi sa kalibutan? Si Jesus ba ang naghatag og kahayag sa imong kinabuhi? Wala na ilain nga makahatag og kahayag kundi ang atong Ginoong Kristo. So mao nang mingon siya, ako ang kahayag. Sa ubang areas mingon po siya, ako ang tubig nga makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Mingon usab si Jesus, ako ang dalan, walay laing dalan sa kalibutan. So verse 6, sa pagsulti niya ni ini, sa pagsulti niya ni ini, siya miluwa sa yuta o nagmasa siyag lapok, ginamit ang laway og iyang gihidhiran sa lapok ang mata sa buta. Unsa may gihimo ni ini sa atong Ginoong Kristo nga nanglupad man siya og ang lapok giluparan niya maoy gihidhid niya sa mata. Wala magsulti ang buta nga ayuhon nimo ko. Apan si Jesus iyang giayo. Apan katingalahan ang iyang gihimo. Iyang galupad siya, gahimo og lapok siyang lupad.
ambot siguro kung makakita ang buta, kung musugot ba siya. So daghang mga giayo sa atong Ginoong Kristo nga wala siya gahimo og lapok, misulti lang siya. Sa iyang pagbuhat sa kalibutan, misulti lang pod siya. Sa diyang malunod na unta sa gamay nga sakayan ang iyang mga kauban, siya milakaw sa dagat ug iyang gipahunong ang bagyo, apan karon gilupad siya. So mga kaigsuonan, ayaw mo pagsuwed kay dili mo Ginoo nga luparan ninyo o ibutang sa kung unsay sakit sa inyong mga amigo din ha. Kay dili man ta Ginoo. Dinay usa ka sitwasyon sa akong kinabuhi dito sa bisita sa pamilya sa akong asawa nga siging gasakit ang likod nako og miingon tong usa nga mantigo kong mo massage nako. Sige, masahe mo ako. And then sa dihang nagmasahe siya, mura man siya og nadungog nako, mura man siya naglupad sa iyang kamot, murag na ningab o tinggab. Every time nga masahe siya, magtingab siya. Patas naa siya gisulti nga wala ko kahibalo, mura siya nagampo na siya orasyon. Wala na gyud ko nakapugong akong giingnan. Kahibalo ka, naayo na ang akong likod. Eksakto na. So naka-experience, so mga kaigsuonan, ayaw niyong suwira ang atong Ginoong Kristo nga ilupad kay siya ang Ginoo. He is powerful. So giluparan niya o gipahid niya sa mata sa buta. Unsa may nahitabuan ni? And then mingon si Jesus verse 7, mingon si kaniya, lakaw panghilamos dito sa tubod sa Siloe nga ang kahulugan niini pinadala og ang buta miadto og naghilamos og mibalik siya sa ngan makakita na. Wow. Matingala kita sa dakong pagsalig ni ining tawhana nga buta pa siya. Kabalo mo pila ka tuig karon nakaadto ko ani ni ining lugar. Kining iyang giadtuan kay ang temple sa Jerusalem na sa bungtod. Paghuman mulugsong ka tuwa dito ang Gihon River. Og kining buta miadto gyud siya dito, mituo siya. Wala pa niya kayo kaila si Jesus, mituo siya. Siguro hopeless case, so bisag kinsay musulti murag mituo na lang siya. Og pagkuman siyang pagtuo, misalig siya. Ang ato dayang pagtuo ubanan sa trabaho, dili lang mutuo kita. Kung mingon si Jesus niya nga maunay himuon mo, musunod kita. Sa ato usab nga kinabuhi, dili lang maayot ang musulti nga musalig ko, apan dili kita mutuo. So ang pagsalig sa atong Ginoong Kristo kinahanglan ubanan sa trabaho. So naayo siya. Unsa man siguro iyang gibati, sa dihang nanghilamos siya, pagkahuman nakita niya kung unsa maning tubig di ay, unsa maning bungtod, unsa maning kakahuyan. Siguro dako niya yung kalipay sa unang paglantaw niya kung unsa ning kahoy or unsa pa nang uban langgam. And then mibalik siya sa atong Ginoong Kristo. Kamo or ako, kung naay gitabang ang atong Dios, mapasalamaton ba ta? Kung maayo ang trabaho nato, kada adlaw ba magpasalamat kita? Kung ang atong kinabuhi maayo lang, walay sakit, mapasalamaton ba ta? And then mibalik siya sa verse 8, og ang iyang mga silingan og mga nakakita kaniya to ingon makalilimos na nag-ingon og miadto po siya ang mga silingan nakita siya. Dili ba kini siya mauman ang taong tiglingkod sa pagpakilimos? Natingala sila
ngano nga siya makalakaw na makakita bisag kinsa siguro matingala. Dihay na nag-ingon mao kini siya, og ang uban na nag-ingon dili, hinuon murag mura kini siya, murag mura siya pero dili gyud. And then naunsa man, and then nangutana sila sa verse 10. And then miingon di siya sa verse 9. Miingon siya mao ako. Miingon siya ako ni, dili ni akong double. Ako ning naayos. Kamo mga silingan na wala naay mituo, naay dili mo tuo. Bisag karon sa kalibutan, naay mo tuo ni Jesus, na apoy dili, naay dakan dili mo tuo sa atong Ginoong Hesukristo. And then verse 10. Nangutana miingon sila, og sila miingon kaniya, naunsa man pagkabuka ang imong mga mata. So ang question nila, naunsa man, wala sila moingon kinsa man ang naghatag nimo og pananaw. Yun sila giunsa man. Miingon siya sa verse 11, siya mitubag nga nagingon, dihay tao nga ginganlan si Jesus, nga nagmasag lapok og iyang gihidhid kini sa akong mga mata og miingon kanako, lakaw ngadto sa Siloe og panghilamos. Busa miadto ako og nanghilamos og unya makakita na ako. Og sila miingon kaniya, hain man siya karon. Siya mitubag nag-ingon, wala ako masayod. So naanay mga tao nga nagduda unsay nahitabo or kinsa man ang nag-ayo nimo. Verse 13. Og ngadto sa mga Fariseo, ilang gidala ang tao nga kaniadto buta. Wow, kini mga tawhana wala malipay, kundi ilang gidala siya sa mga religious leaders, sa mga pangulo. Nga unta malipay sila, wow, nakakita na. Apan sila ilang gidala siya. Og ngano man nga nasuko man sila. Og adlaw kadto nga igpapahulay sa pagmasa ni Jesus sa lapok og sa pagpabuka sa iyang mga mata. Kini di ang mga tawhana nahibalo sila nga gihimo ni Jesus sa adlaw nga Sabado. Nahibalo kita sa atong pagtuon nga mas maayo pa nila nga musunod sa ilang mga balaod kaysa sa pag-ayo sa pagtabang. Ambot nga no si Jesus nga moayo man gid siya, iya magyong ayuhon sa Sabado, sa adlong ipapahulay nga gisugo nga kini mga Hudiyo gahimo og balaod nga wala gyud mo trabaho sa Sabado. Nahibalo sila nga giayo ni sa Sabado, og kini sa ilaha dako kaayo ning panamas-tamas nga naay usa ka tawo nga molapas sa ilang balaod. Verse 15. Ang mga Fariseo nangutana kaniya, pag-usab giunsa niya pagkakita. Og siya miingon kaniya, gihidhiran lagi niya lapok ang akong mga mata, ug ako nang hilamos ug unya makakita na ako. Ang pipila sa mga Fariseo miingon, guys, nabalo ato na ning naistoryahan na tun-an kung kinsa ni mga Fariseo. Kini sila ang mga leadership sa ilang templo. Kini sila ang mga stricto kayo, silang hatag og balaod, sila ang mudakop, sila ang mga taong moingon nga di na ka makasimba. And then verse 16, unsa may reaction sa mga religious leaders? Kiniunta sila mga reliyoso duol sa Ginoo. Mingon sila, ang pipila sa mga Fariseo miingon,
kadtong tawhana dili igikan sa Dios. Kay wala siya magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang ilang paglantaw gyud di ay. Nga kung dili ka magbantay, mag-follow, mosunod kung unsay ilang mga policy, procedures, kung unsa to ilang mga balaod, ngayon sila kini siya dili gikan sa Ginoo. And then kay sa ila importante ang Sabado, dili ang pagtabang. Mas importante nila nga ang ilang mga balaod masunod kaysa paghigugma sa usa ka tawo. Apan ang uban na nag-ingon, unsaon ba sa usa ka tawong makasasala ang pagkahimog mga milagro nga sama ni ini? Kung dili siya gikan sa Ginoo, kung siya makasasala, ngano makahimo man siya milagro? Tungod niini ang taong buta ila na usab nga gipangutana nga nag-ingon, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya? Kay gipabuka man kaha niya ang imong mga mata. Siya miingon, siya usa ka propeta. Ang mga Hudiyo wala motuo nga siya miagi pagkabuta o nga unya makakita na. Hantod nga natawag nila ang mga ginikanan sa tao nga makakita. Ilagyong gipakuha ang ginikanan. Og nangutana sila kanila, inyo bang anak kining giingon ninyong nahimugso nga buta? Naunsa ba nga makakita naman siya karon? Og ang iyang mga ginikanan mitubag nga nag-ingon, kami nahibalo nga kini siya mao ang among anak. Og nga siya nahimugso nga buta. Verse 21, apan naunsa nga makakita naman siya karon? Kami wala makahibalo o wala usab kami mahibalo kinsa ang nagpabuka sa iyang mga mata. Pangutana lang siya, kay dako naman siya, musulti siya alang sa iyang kaugalingon. Verse 22, giingon niini pagsulti sa iyang mga ginikanan tungod kay sila nahadlok sa mga Hudiyo. Kay ang mga Hudiyo ugod nakasabot naman kung adunay moingon nga si Jesus mao ang Kristo, siya palagputon gikan sa sinagoga, gikan sa simbahan. Dili na makasulod sa simbahan. Dili na sila makasimba. Dili na sila makahatag og halad. Tungod niini ang iyang mga ginikanan na nag-ingon, siya dako naman pangutana lang siya. So nahadlok pod ang iyang mga ginikanan. Kay dili naman sila makasulod sa templo. So wala sila motindog sa ilang anak. So daghang mga klaseng mga tao karon usab sa kalibutan nga mahadlok nga musulti mahitungod sa atong Ginoong Kristo. Daghang lugar din sa kalibutan karon nga mga Kristiyanos mahadlok nga musulti kay patyon man sila. Naay mga professor usab nga mahadlok musulti kay patyon man sila. Dito sa Nigeria, northern Nigeria, daghang mga Kristiyanos nga gipamatay sa mga Boko Haram, mga Muslim nga mga radicals. Sila ang nagdictate karon sa kung what is unsa na ang mga Muslim karon. So daghang mga Kristiyanos nga mahadlok sa ubang nasyon. Kay patyon man sila. Kini mga ginikanan usab nahadlok. Ang mga silingan nahadlok, nag-report. Kining mga religious leaders, mga pangulo, ang ilang gusto nilang patyon si Jesucristo nga mitabang, nga milapas sa ilang balaod. And then verse 24, og sa ikaduha gitawag nila ang tawo nga kaniadto buta ug kaniya miingon sila. So giusog yun nila. Ang Dios mao'y dayiga. Kami nahibalo nga kadtong tawhana
maoy usa ka makasasala. Mingon sila katong tawhana si Jesus nga gaayo makasasala. Ang tao mitubag nga nag-ingon, verse 25, ako wala mahibalo kung siya makasasala ba. Usa ka butang nga akong nahibaluan mao kini nga kaniadto buta ako apan karon makikita na ako. Og sila miingon kaniya, unsa may iyang gibuhat kanimo? Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata? Verse 27, og kanila mitubag siya nga nag-ingon, gitug-anon ko na kamo, ug wala kamo manimati, wala kamo mamati. Sige na mong pangutana ug dilit mo wala mo namati. Nganong buot man kamong magpatalinghod pag-usab ngano man? Mingon ang tao, buot ba usab kamong mahimong iyang mga tinunan? Oh, importante kusog hait ang iyang gisulti sa mga religious leaders, mga pangulo. Kanong sige mo mong pangutana, gusto ba mo nga mahimong disipulo ni Jesus? Verse 28, og sila ilang gipasipalahan og sulti nga nanag-ingon, ikaw tinunan niya apan wala kami mga tinunan, pero mga tinunan kami ni Moises. Kami nasayod nga ang Dios nakikisulti kang Moises apan bahin ni ining tawhana, bahin ni Jesus ambot tagadiin kini siya. Og ang mga tao mitubag nga nag-ingon, kahibulungan gayud kini kaayo. Wala ka mo masayod kung tagadiin siya apan gipabukan niya ang akong mga mata. Sabi niya, mingon siya, wala ko kay balog. Ginoo ba ni siya? Apan ay balog ko. Dili ni siya makasasala, gipabukan niya akong mata. Ang makasasala, dili tabangan sa Ginoo. Kini siya usa ka propeta nga nakaayo nakahatag og kagawasan sa akong mata. Nahibalo kita nga ang Dios dili mamati sa mga makasasala. Apan kon ang usa ka tawo masimbahon sa Dios og nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapamati kaniya. Wow, gwapong gisulti niya utro nako. Nahibalo kita nga ang Dios dili manimati sa mga makasasala. Apan kun ang usa ka tawo masimbahon sa Dios og nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapamati kaniya. Sukad pa sa sinugdan sa kalibutan, wala pa gayud igdungog nga dihay nakapabuka sa mga mata sa usa ka taong nahimugso nga buta. Verse 13, kon katong tawhana dili paggikan sa Dios, wala unta siya arang mahimo. 34, kaniya mitubag sila nga nag-ingon, sa tumang kasalanan sa tumang kasalanan na tao ikaw ug unya mangahas ikaw sa pagpanudlo kanamo. You have the guts to tell us aduna kay sarang nga musulti kanamo. Ordinary ka lang tao, kami mga sikat nagtuon mi nganong sultihan nimo kami. Og unya ilang gipalagpot sa gawas ang tao, dili na ka makasimba dire, dili na ka maka-offer og sacrifices. Wow, sakit ka ito. Pero nagpasalamat siya ng iyang mata nakabukas. Verse 35, og si Jesus nakadungog nga siya ilang gipalagpot sa gawas. Og sa iyang pagkakita kaniya, miingon kaniya si Jesus, musalig ba ikaw sa anak sa tao? Gigani sa Daniel chapter 5 verse 13 and 14. Musalig ba ikaw sa anak sa tao? Miingon si Jesus. Ang verse 36, siya mitubag nga nag-ingon, kinsa man siya Ginoo, aron ako musalig kaniya. Og si Jesus miingon kaniya,
nakakita na ikaw kaniya, og siya mao ang nakigsulti kanimo. So kanang anak sa tao, kung atong tan-aw ng Daniel, kung ato naning gitunan, gikan siya sa langit. Og siya gihatagan og gingharian sa Ginoo. Sa ilang paglantaw nga ang anak sa tao Ginoo. Mingon si Jesus, kinsa man siya Ginoo aron ako musalig kaniya. Og si Jesus mingon kaniya, nakakita na ikaw kaniya, og siya mao ang nakigsulti kanimo. Musalig ba mo sa atong Ginoong Kristo? Isalig ba nimo ang espirituhanon nimo, ang kinabuhi nga walay katapusan sa atong Ginoong Kristo? O musalig ka sa imong relihiyon? And then verse 38, siya miingon, Ginoo, musalig ako. Og siya misimba kaniya. Wow! Sa dihang misalig siya, sa dihang mituo siya nga si Jesus ang manluluwas. Misimba siya. Si Jesus wala mingon, tao lang ko, nganong musimba man ka? Iyang gitugtan nga ang tao nga naayo musimba kaniya. Ikaw, ako, musimba ba kita sa atong Ginoong Kristo? Kung ang atong relihiyon maingon ayaw mo pagsimba, unsa may imong himuon? Imo bang musunod ba ka sa imong relihiyon o musunod ka sa atong Ginoong Kristo? And then og si Jesus mingon verse 39, og si Jesus mingon, ako mianhi niining kalibutana aron sa paghukom, aron katong dili makakita managpakakita, o katong mga makakita mga buta. Sa ibote pa sa buot ni Jesus ani, daghang mga tao nga nahibalo sila may tungod sa kamatuoran, apan buta dili sila makahibalo. Naiuban nga mga buta wala mahibalo, apan sa dihang nahibaw-an nila mimata na sila og nahibalo na sila kung kinsa si ang atong Ginoong Kristo. Ang uban kini siya metaphor, bulag, buta sa kamatuoran. Ang Ginoo makahatag og espirituhanon nga pagmata nga mahatagan kita og mata nga makakita, makasabot sa atong Ginoong Kristo. Siya lang ang makahatag niini. Kaya nahibalo ang Ginoo nga daghang mga buta dinhi sa kalibutan nga maayo ang mata, pero sa espirituhanon buta di ay. Og nadungog kini sa pipila ka mga Fariseo nga duol kaniya, og sila miingon, mga buta ba di ay usab kami? Og si Jesus miingon kanila, kung buta pa kamo, wala unta kamoy sala. Apan kay nagaingon man kamo karon, makakita kami na nagpabilin ang inyong pagkasadan. Kini mga tawhana, bisag dili sila moangkon nga sila makasasala. Dili sila moangkon nga si Jesus ang manluluwas. Ingon si Jesus, buta kamo. Mga kaigsunan, unsa may atong buhaton karon? Magpabilin pa kita nga buta sa kamatuoran? Ang kamatuoran makahatag nato og kagawasan sa kinabuhi. Kagawasan nga kita dili mabitik sa yawa, mabitik sa kasalanan. Mahatagan kitag freedom sa pag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Mga kaigsunan, magpabilin ba gihapon kamo nga maulipon sa sala nga walay pagtuo, pagsalig sa atong Ginoong Kristo? Nagaampo ako nga unta maabrihan ang inyong kasing-kasing nga makakita sa kamatuoran, nga si Jesus lamang ang dalan, ang kamatuoran ug ang source sa kinabuhi nga walay katapusan. Mag-ampo kita. Amahaw namong langit noon, daghang salamat sa imong gitudlo karon
nga ikaw lang ang makapaabre, makapabukas sa among espirituhanon nga mata, nga makita namo nga ikaw lang ang tinubdan sa kaluwasan, nga tungod sa imong gugma, imong gihatag ang imong anak dito sa Kalbaryo, aron nga paliton niya ang among mga sala. Ginoo, daghang salamat dining panahon karon. Hinaot pa unta nga kami mutuo ug musalig nga kanimo. Hinaot pa unta nga kami mutuo nga kami makasasala o kinahanglan nga maluwas kami sa among sala. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan, sa among dili pagtuo nga na kanimo. Hinaot pa unta ubanan nimo kami karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.